Boss. Undangin na ang imong pagpamitima, ang isig katawo ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimos ni ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Abusaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya. Mangingilad mang gamitay og maro sila, nangitara sila og mabiktima. Bisag pamilya o suod nimong higala, di gihapon na ngayan nga magkumpiyansa. Abusaran ka sa mga walay konsensya. Mag-iisip mo bang raon, no? Undangin na ang imong pagpamitima, ang isig katawo ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang Uy! Kit! Uy! Tunsa ka? Uy! Ate, bawan! Ang suy! Ano ka? Uy! Ha? Tunsa di ka? Ginsa ka? Ang tao ni Cardo, gibalikan ko. Unsa? Ang tao ni Cardo? Yun sa manday mo, ha? Manimalos ko, pero... Ito sila, oh. Ay, kabala ka, Kit. Manimalos ta. Ali. Tata. Uy! Ali. Bakod. Ay, manimalos ta. Mas gipong Cardo nga to. Manimalos ta, Kit. Boss! Wakit, boss! Amo lagi kulata, boss! Kawin man ka sang dirty kayong kamot. Balita. Kulata, amo lagi, boss! Mura nag-nano, boss! Good. Ojo nano, ha? Aw, tarong ka ba? Hindi maus. Kanina ra ko gahulatan nimo, gaadaptan ako kulan diri. Dugay ba kay ninyo? Boss ka, gaya lagi mong bulkit, boss! Boss! Tundas, boss! Sa. Sunod ha. Galayan ninyo yung akong ipabuhat ninyo ha. Karang hindi pa lang ba? Good. Papir. Lagi sa pero wala man kaya sa ila pero dagan magana sa mga bano tanang yang tao pero lagi mga dago pero kabala ka ako'y bala na kaya na to na bala na kaya na to na wala sila kaya na to terus kita pa ano ka Walay lain isog diri nga barangay. Ako ra, ha? Di man ninyo. Kinsa mga tao, kinsa kina tao da nga lain nga isog da. Inalam ko. Ha? arigado boss Good. Good. Mana akong ganahan. Hey! Kaya ko nito ba? Hindi ko kaya patungkin! Hey! lagi kabaan kabalos ko Kabalos na ko ninyo! bahala ka na Oh my God! Tumagi ko! Ay, salamat kayo! Unsa man diya? Unsa ka man diya? Ay, tatugan ko saging! Salamat kayo sa nagpanani! Salamat kayo dahil ha, nga mo kita pangan. Nga, Ay, pagbulit-bulit. arte mo ganyan mo! So nga, Ay, kung
piyansa kay mga bata karon nay curfew. Ah, bataan lugar ka na ako. Grabe si Toy. Salamat sa mong concern na. Sakit ako heart. Gusto ko lang matumat. Hindi ko kaganiwa. Gusto ko lang matumat. Agay. Kailangan ko matumat. Sakit ka akong dugan. Hindi ako makaya. Ambot, kailangan ko siyang matumaut. Ako'y bala ni. Bus. Ako'y bala, bus. Hawa mo na. Huwag mo ka bae. Bawa, lalumay mo niya. Bus. Hawa mo na, bus. Bala, bus. Unsa kay may tabo kang kardo? Pabayron ka siya sa natumbang saging? O magkalablay baka sila niyana? At ang ang dugang supay ning atong sugilanon, Bulkit ug Kardo, ang probinsyanong Inano. Hi! We are Isanlaw! Guys, please do subscribe sa among YouTube channel, Daddy Chumi Comedy, and of course, Boy Bulkit Adventures. Ug sa Facebook, among fanpage is Saksak Sinagol Katawa Bisagol. Guys, among introduce sa inyo ha, ang among new nga member, si Yana. Muna yung partner ni Cardo. Thank you so much! Woo!